Tunog ko, hulaan mo challenge part 2. Hi guys! Welcome to our vlog! Sa mga nagre-request po ng part 2 ng Tunog Mo Hula Ko. Ayan, Tunog Mo Hula Ko challenge. Ito na po ang blindfold ni Nanay. Ba-blindfold natin ni Nanay para magkaroon po tayo ng tricks. Ayan, tapos madamot tricks na ato. Tapos lalo nga mataranta. Ang challenge po dito kay Nanay is hindi po niya ako tutularan. Kumbaga, sasabihin ko kung tweet, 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 tweet. Ang sagot naman ni Nanay is bilit. Kasjay, Ilocano nga po, Ready ka, Nanay? Game ka na ba? Oo, Game ka na ba? Game ka na ba? Game ka na ba? Okay, blindfold na po natin si Nanay. May kodigo po ako, tatlo mga pagsasarnok dyan, ibagak nga, kind iti animal. Ayan, sa mga hindi po Ilocano dyan, sigurado matutuwa din po kayo. Makakita ka haan. Ayan, ito na ang ating... Ay, kabalyaw. Diyan, pagkasang mo ito ba si... Taan. Trial taman, Nanay, padasin taman. Wait, pildik. Oh, tweet na ro. Nagmayak. Nagbagsak. Okay, mabalin tayo i-trial ta amin. Kutak, manok. At damot kutak na. Okay, kitahin tayo apo no makamano nga points ni Nanay. No, manati maurong na nga points tatta. Ayan. Okay, final na po. Start na po tayo. Baka. Nagmaya. Walang point yun. Next. Kokak. Awan. Next. Wak. Pataw. Next. Aw, kabalyaw, nuang. Pusa, kawayaw, nuang. Nagadunga din. Taraog manok. Naudi na garunin. Ay, nako. Mayat. Padasin tando daw ang blindfold na. Awang pay point ko na Awampay ka raw. Ay, awampay. Wala pa. Wait, bilik. Nagkiktot ka? O sige, mag-point. Ay, kanana. Pero nagulat ka pa din doon. 1 point lang. Okay, next. Okay. Ay. Okay. sa. Awan. Okay, padasin tayo ako nga awan iti blindfold ni Nanay. Kita lang ni answer na ni. Ada nang answer na. Manok, baka, baboy, kabalyo, natang, tuka, pato, bilit, aso. Basta di na ka. Start! Gurid gamang asa. Basta di na tuntula din. Monday. Manatay man din na. Manok. Ay, manok. Manok, baka. Monday. O ano pa yun? Manok, baka, baboy, pato, bilit. Ayo, awang kabalyo na. Awan. Ada kabalyo. Diyan mana yang game. Tweet! Delete! Okay, next. Meow! Pusam. Balik ta din ta. Bata, ning bagat nga pusa, meow. Bagat nga aso, aw. Aw. Kas dyan. Baring malaklaka.
Nih, tudo gila. Kau guli kaget. Ay, yung kau pusa. Ay, nako. At tudo. Ay, Ano ajan? Apa ya? Ajan, Ajan. yung kau. Ay, salakay ko. Nga. Nga kabalyaw. Ito kami din. Ay, gini kabalyaw. Diyan, yung salakay kong anuwag. Ay, yung kau. Ay, tudo ni. Tudo ni, guli ka. Tudo. One eternity later. Yung kabalyaw ka. Welcome back! Ay, good. Ayan, balita din tayo abot yung sitwasyon. Kanina po, yung sound po ng animal ang nire-recognize ni nanay. Ngayon naman po, ang tiubrain namot ni nanay, adi sound ti animal ti ibagana. Ayan, agi baga tayo ti animal, and then ni nanay ti ibagana, di isagot na lang ni nanay kit. Ano ba? Adi sound ti animal. Diba? Wag, kabalyaw. Aso. Aso, pusa, nuwang. Nalaso ko na. Aw. Ay, Go. wag, kaya wag. Again. Trial pa lang ulit ah. Trial man eh. Pusa. Pusa. Dapat meow. Ay. Wen. Na mas may mayat man atin, tabalik natin. Baka. Baka. Awan. Makakulang na pa. Makikita ba eh. Naka 1 point ni nanay tatayin ka kapsat. Gitain tayo naman ng points na yung ganat magpas atin ng content. Manok! Ow! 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 Awa ko yun. Tawag di ba? Manok! Manok! Ow! Ow! May mayat magayam di balik. Ow! Ow! Ang bay tuntun ah. Kita ka din sabi. Ay, tanong na. Ay. Baboy! Baboy! Di! English man. Pingig ko na. Sabi ito ulit yung baboy ya. Ay. Para may salang ako. Stay lang. Bili! Tweet! Ah, 2 points. Bali 2 points. 1 point kanina. 2 points. May ka 2 points na. Ano pwede ka? Animal. Bili! Tweet! 3 points. May stock na tayo panunot ko. Kalden! Ni! Nalaing. Iti ka ni. Hindi ka kumita ka din. Kumita ka din. Pataw! Go! Pataw! Ulit. Nawanay na udeng. Nga, malimamong, balikas na. Kwak. Ay, kwak. Kwak. Ate man, naamong garod nanay. Nakikita natin. At kuldingan kita na iting eh. Ayok mo. Ay, kuldingan na pa to. Ay, sila tayo. Well. Hindi kami tingin sa camera. Tingin sa camera. Kundi ko maginong ko. Sakit ka lang. Gila-gilami. Kita man, no, among iti sound na. Kabalyo! Kabalyo. Nagmayak. Ne! Ay, kalyo. Ay. Oh, yun. Gutanda na mo natin sound na. Baka! Ow! Oo na. Nakakataan. Kaldeng! Ni! Kalde. Me! Ne! Aong po yung naajay. Kung sa nga ron. 4 points. Ngayon yung kasta. Asawa ida adwa. Oo, dua. Dini. Hindi. Aso!
aso. Wow! Wow! Mag-uli mo. Para anak jay ubing. Ay, para awal jay bakit? Pusa! Pusa! Ngi! Ay, Wala. awal ng tao. Ano ti points mo nanay? 4, ay mo no? 4 points. Oh, last. Kalding. Talao. Ayaw mo na nilay. Manok pa. Ano mga ikay? Sige, padasit man. Padasit man di manok. Baboy. Talao. Talao. Oh, pwede ka rin doon sa ayan, nag-request ako at natandi na i-content ni nanay. Sabi ko mata nakaipaay kami. Ragragsak? Ragragsak ka naman. Nagragsak. Liwliwa? Liliwa. Ray-ray-aw? Ray-aw. Ragrag-o. Ayan, thank you very much kada kayo amin. Salamat sa nag-request. Ay, salamat sa nag-request. Goodbye and God bless. Ay, hindi everybody. Sakit sikaman ang-outro nanay. Ano kasi magamot nga giyaman. Agyaman kami kada kayo. Nay, kung na mati kag babae. Ay, mali kang babae. Mabag. Ay, Agyaman lang ka. agyaman kami amin kada kayo apo nga agbibuya. O, tapos. Sige, awat ko. Hindi sila tigyaw nga ang luruan. Kasi mani. Ito natin na. Na. Wala lang madimot. Thank you. Ala, mababain akong name. Ano tayo kasi sabihin? Thank you ka, tas agpakadan na goodbye. Thank you. Thank you. Kada kay amin nga mangbuy-buya ating latid ko. Oh, latig na. Ang duling-duling pa ko. Ngayon, ay, kabaliw ka. Ay, sorry. Thank you very Thank you much. very much. And God bless us all. Ay, Hep hep. hooray. Ay, Kiss. kiss. Mwah mwah. Ay, Chuk chuk chuk. Magay. Bye. Chuk chuk. Bye. Bye. Sinipat mo. Bye.